Gianunsyo ni Provincial Health Office Designated Disease Surveillance Officer nga si Mr. Aldo C. Obenza na usa lamang ka kaso sa COVID-19 ang natala sa probinsya sa Misamis Oriental panahon sa Semana Santa. Gibalita kini ni Mr. Obenza atol sa sinima ng pagpakayab sa nasudnong Mandila sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental adlong Lunes, Abril 18, 2022. Ang usa ka kaso natala lamang ni adtong Lunes Santo, Abril 11, 2022 ug wala na kini nasundan pa sugod Abril 12 hangtod Abril 17 ning tuig. Dugang niini sa kasamtangan, unom na lamang kaaktibo na kaso ang nasa lalawigan. Sukad mibuto ang pandemya, mukabat na sa 17,813 ka kaso sa COVID ang natala sa probinsya, kung asa 16,875 ang naulian ug 932 niini nga ihap ang nakabsat sa kinabuhi. Ang panggamhanang probinsyal sa Misamis Oriental una na nga nagpagawas o kamanduan ni adtong Semana Santa nga bisan pa man ubos sa Alert Level 1 ang lalawigan, mas pahugtan pa ang pagsubay sa mga gabayan aron pabiling luwas batok COVID-19 ang lalawigan. Ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.